ang atong Dios. Nganong ingon man niini kamaot ang atong kalibutan? Dios man ka siya sa gugma, Dios man ka siya sa pagtagad alang sa ikaayos iyang mga tao. Nganong gitugutan man niya nga ang atong kalibutan karon ingon niini ang iyang kasinatian. Every time makakita ang yawa og tao nga sama nimo, nga maminaw sa pulong sa Dios. Every time makakita ang yawa og tao nga sama nimo nagaabli ug nagabasa sa pulong sa Dios sa Biblia, maligot-got ang yawa ngano? He comes from heaven. Siya ug ang iyang mga manulunda gitambog diri sa yuta. Unya karon makakita siya nimo nagbasa kag Biblia, naminaw kag wali, kandidato ka sa langit, nanunon ka na Ginoong Hesus ngadto, makaingon sa pagsulti, ha? Kana mo ipuli sa ako ug sa akong saluna sa ako mga nulunda dito ug sa akong luna sa langit. Di ko motugot mo na nga, He will make everything in your life difficult